Laing nga lokal nga balita karon nga adunay hugong-hugong o gitun-an sa Inter-Agency Task Force sa kagamhanan sa siyudad Dumaguete kon ugaling downgrade sa alert level 2 ang restriksyon sa lawigan sa sa siyudad Dumaguete kon andam na ba sa ang mga tinun-an sa pagbalik sa face-to-face nga classes. Si kanhi Dumaguete Vice Mayor Gigi Ismeña kung uyon ba siya sa pagbalik sa face-to-face nga classes, sumala pa niya nga uyon niini apan kinahanglan nga makabot sa estudyante ang bakuna para kanila tungod kay aduna pa may hulga sa COVID-19. Ako gyud personally, ang edukasyon importante man yun na. Pero at the risk po sa health sa ato ang mga kabatanunan, ang ato lang karon kung kaning ang bakuna na maabot na sa grassroots level sa elementary o kuan, I think that would be the time nga ang face-to-face classes will be open, no? Sayon kita nga sa intervention karon sa Department of Education, even sa ilahang logistical needs dili gali ka hatag kayo. So mao kanay usay angay hatagan pod og atensyon sa ato ang pagbalik pohod nga ato ang mahatagan kana og kuan kanang dugang ayuda ilabi na sa mga internet connections, sa mga laptops ug sa mga venues or opportunities nga ato ang mga kabatanunan maka-avail sa ato ang edukasyon. Si kanhi Dumaguete City Vice Mayor Gigi Ismeña o karon milansar pagkakonsyal sa siyudad sa Dumaguete.